Hi guys, maayong buntag kaninjong tanan, naapa ko sa Bohol guys, kay namista man lagi ko guys, unya, karon di ay May 5, mao gyud ang katumanan sa fiesta diri sa Maribohok, Bohol, unya, karong adlaw guys, daghan kay gipang ihaw nga baboy, unya, karon pong adlaw guys, kay nanganak ang anay ni Re, tanawa guys, cute kaayo, nagdasmaganay na diha guys. Gibutang sa anak diha sa murag kuna guys kay basig manganak pa ang anay. Unya kay wala naman jud di ay nanganak guys. So mauna nga gipatutoy na lang gyud din ha. Unya ni tan-aw gyud ko og unsay teknik bitaw guys og magpatutoy anang daghang baktin kay ang tutoy anang inahan di manggod sila maapod. So akong gitan-aw ang akong sister-in-law guys iyaha di ay nang pangtan-awon kung kinsa nay busog mao na po iuna dito sud sa kuan dito sa ilahang murag kuna ang iyahang timailahan kay dako na kuno og tiyan mao nang anamon og kuha kay para ang uban makatutoy pud ba. Unya na pud ay minanganak lain guys kaning ero ni nanay nga si Rara tanawa nakabantay siya nga akong gitan-aw. Unya guys, wa pud magpalupig ang amo ang rabbit. Nanganak po ng rabbit ni nanay guys. Pagkaswertihan naman lang gyud karong si Manaha guys. A few moments later. Hi guys, naa na sa di ay ko karon sa balay sa ako ang usa ka igsuon unya. Pag-abot na ko guys kay naa na pud sila gitujuk-tujuk diring lechon guys Pero kaning lechona guys kay di na ko makakaon ani guys kay manguli naman mi og dalagit karong taod-taod. Di na mi makapaabot og panihapon kay ang barge manggod mo larga alas 6 sa hapon so kinahanglan mga alas 4 mularga na may padong sa Katagbakan. Unya ako dahil gitan-aw diri sa likod diha day dapit guys o kadaghan kay manukan ni Dudong. So kining lechon guys igo ra gyud ko mo tan-aw ani guys. Unya nalingaw kog tinan-aw nila diha sa ibabaw kay nagsige sila inom, nagsige pug istorya anang payag-payag nasa ibabaw. Bugnaw man kay na kay tungod man na sa lubi. Mauni akong kamingawan diri guys sa Bohol kay magtapok-tapok gani ang membro namo sa pamilya makamingaw pud baya unya diri di sa kilid kay naapoy daghang manok guys Gani bye-bye. Hi! Uli na me. Bye-bye. Bye-bye Gab. Ayo-ayo. Salamat. Bye-bye. Come again. See you. Bye-bye. Maudi ay ni ang amo ang barangay road guys. So gikan sa amo ang balay padung dito sa highway mga di ra kaabtan siya og usa ka kilometer. So inigdulhog dinhi gamay ra man siya dulhogonon makalabay ta og suba guys kay naa may daghang kanipaan aning dapli kersada guys. Tanawa naay daghang kanipaan. Kani padung ta dito sa Abatan Bridge dapit. Sa una sa nag-eskwela pamig high school guys, kini maoy amo ang baklayon guys padung sa among eskwelahan kay wa pa man to na uso ang mga motor sa una. Unya wa may laing sakyanan so no other choice amo gid ni siyang baklayon guys. Unya, di pa gyud ingon ani ang klase sa karsada kay karon nindot naman kaayo sementado naman. Sa una sa magbaklay pamiani bato-batuon pa gyud ni siya. Makita din dapit ang Abatan Bridge guys Duol na di ay ta sa highway guys unya kausa na lang liko ani mauna ang highway.
Highway na ta. So kining karsadaha guys, padung na ni sa Maribohok nga proper kay ang Loon sunod man sa Maribohok nga lungsod. Milabay na ta og Maribohok guys, unya papunta na punta sa lungsod sa Loon. Kung saan nahimutang guys ang Katagbakan Port. Dito ta manakayan gikan sa Katagbakan palabang dito sa Argao, Taluot Port. Maayo gani kay naay alas 6 sa hapon nga biyahe guys palabang dito sa Argao kay aron dili na kay siya init ibiyahe. Abot na taglungsod sa Loon guys, unya mauni ang ilahang simbahan. Hapit sa may gasolinahan guys, kay gamay na la gasolina ang among Honda. Maglukat pa si Kuya Amay og ticket. Mamalit ta og kalamay di ay tagpila ka ning ka. Tagpila ang kalamay te. Tagpila ang kalamay. Tagpila ning kalamay. Kani, ha? 55. Na ako no'y 5,200 dere guys nga kalamay. Mao ni 5,200 te. Nganong lahi-lahi mo price te? Ha? Mas mahalin yun na imo kay 5,200 man. So palit ta og balig 200. 5,200. Kano saan ni mo expire? May 20. Okay. Ate, So, mamalit ta og ubi. Tag 55 ang isa. Tulo lang kabuok, te. Anak lang tulo. So karon di ay guys kay naabot na ta sa Katagbakan nga pier. So padung na ta dito sa ilahang terminal. Agi ta sa scanner. May hapon. Ako lay dala ani. Kira ka? Ayan ay apil ang tubig. Ay, di lang. Tubig pagkaon, okay na. Kanang mango, Dito lang na magkaon. mango float kay malata. Pagkaon. Ay kalamay man na. Dito lang natin mo. Ah, Kailangan mga bag. good afternoon. Wala ra gikuha. Ah. Okay. Mingawa na ako kami na lang nahibilin. Ah, sige. Thank you. Balik tagawas kay usa reportahan di ay.
Guys, nahuman na tagbayad sa to ang mga bayaran. So, kung gusto mo labang diri sa Bohol guys, ang plate ay sa motor kay 830. Okay na kain ng presyo ha guys. Oy, makalabang na ta diri unya makadaan ng motor unya bisag asa naka maabot basta maabot na ka diri sa Bohol. So guys, naguna ko og sulod sa barge kay dili pa man pwede pasakyan og motor. So naulahi si Kuya Amay kanilang akong bitbit o agkalamay. Ka-cute aning ilahang kuon, huot ng kuan guys. Ay basta tambuki ko muhuot. So hinay-hinay lang ta ani murag gamay jud ang agianan nila ay ug daghan tagdala kay magtakilid ta ani og agi. Lami asa hangin oy. Nay nagkarga og kuan ay barge nga nagkarga og kaning yuta. Balik tabi. Na, tanaw magtakilid lagi. Gamay kay agianan, sir, no? Oh, og mga jumbo kayo ba kay magtakilid. Na, maglisod ta ani kay pertig yung gamaya og dalan. Kinahanglan maghinay. Lahi ni nga barge nga mo ang gisakyan compare atong pagpauli na mo atong Sabado. Nindot tong barge nga gisakyan na mo pagpauli na mo dire sa Bohol kay naay double deck nakahigda-higda mi kani kay murag lingkod ra tanan. Ngita nang taan ni karon og asa ta kalingkod kay war batay ticket kay pasis ra ato ah. Here. Itong tanawon sa taas kung lingkuranan bagyod. Lingkuranan dahil gihapon. So, dire na lang ta sa ubos. Nakasaka na gyud si Kuya Amay guys sa barge unya karon nakapahimutang na pud mi og lingkod dinhi unya kay gipadadaan man mi og mango float sa ako ang sister mausad ni ang amo ang kaunon karon mga unta og mango float guys. Ako di ang gipabutangan og hangin ni Kuya Amay ang gibalo nako nga online guys kay aron makahigda-higda ko while magbiyahe ang barge palabang sa Argao. Pwede ra man gyud ta makahigda-higda aning lingkuranan guys basta gamay ra ang pasahero kay ug daghan ang pasahero maikog pud ta higda-higda guys oy. After 2 hours sa to ang pagbiyahe guys, duol na gyud kaayo ta sa Taluot Port. Makita na gyud ang mga suga sa port. Ining higayuna di ay guys kay hinay na lang gyud kaayo ang under sa barge kay nagprepare naman siya para docking. Naade daghang pasahero o nanganaog na kay aron makauna og kanaog sa sakyanan inig dock dito.
Ay, salamat nakadak na gyud mi unya. Salamat kaayo Lord nga safe ang among pag-abot sa Cebu. Nakoy nakitaan ay murag taga-dalagit sad na sila. Munaog na ta guys, kay humanaman og pahiluna. Excited kayong mga pasahero oy gimingaw kay sa ilahang gigikanan nga lugar. Unya ang uban ani kay nagbitbit siguro nig bring house. Nagpaabot sa ako ni Kuya Amay diri dapit guys kay wala pa man siya nakagawas. Ang oras di ay karon guys kay alas 8:30 sa gabi na. Na-delayed man ta og 30 minutes sa ato ang paglarga guys maong alas 8:30 sad ta naabot diri sa Argao. Nanas Kuya Amay o. Naapoy nag-atang sa gate guys o nangutana ni siya wa ba kunoy mga karne nga gipang dala ba. Welcome to Taluut Port. Ug mao to guys, pag abot na mo ang amuang mga 4 babies birthday gyud nilang excited da ug birthday nilang lipaya kay naabot na in town mi tan-awa gud ninyo guys. Unya kana si Uli magbitbit dayon na siya chinilas kay iyang ihatag namo tanawa. Mao gyud na iyahang tulmanon basta mo abot mi magbitbit gyud na siya chinilas.